Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Great things happen at St. Teresa's College Cebu. I share my ideas and it matters. I discover my passion and it is nurtured. I learn to be a leader and learn from being one. I see someone in need and I desire to help. I value excellence and I live it. St. Teresa's College Cebu, training leaders for a better world. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Divine Mercy Communities. Sa tabang ning mosunod, St. Teresa's College, Principal Sponsor, Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Friends of FGS, Juanito King Foundation, Jan Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lopena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muanya Construction, De Los Rios Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Attorney Payungot and Family, Jesus Avila Foundation, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Lito Evelyn Hadraki and Family, Charlie Jonamil Garcia and Family, Sally Marange, Cherry Ocanyada, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Luis Carmen Cañete, Mr. and Mrs. Vicente Atega, Mr. and Mrs. Roberto Barquez, Dr. Denia Mapalo, Riniel Becky Peralta, Lanazo Family, Hiner Virgie Asnar, Astrid Bosa, Highland Confectionery, Nora Tabuada, Josine Marso, Dr. Maria Teresa Fortunato, Itak Etery, Bud's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, Healing, Erlinda Yu, Enrique Go, Angelina Go, Sinaida Ho, Milagros Vano, Lobi Ko, Joel Taok, Lito Texon, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Ede Aya, Rodolfo Raila, Ruby Borromeo, Rodolfo Raila, Lourdes, and Gregorio Estardo Sr. Pasalamat sa mga mass offerers, birthday blessings, Anthony Joy de Jesus, special intentions, sa tanang may offer sa Santos nga Misa karon o silang ania dinhi. Good health of body and soul, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Lito Texon, Pahulayng Dayon, Conceso Go, Macias, Milagros, ug mga kalag nga gihalad ni Attorney Pai. Ingon man ang mga kalag sa purgatorio. Inoong Diyos, haluya na ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapas,
ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsuon kada panahon kita magsaulog ning santos nga misa. Sa itong pagdawat sa lawas ni Kristo ug pagpaminaw nato ug pagtuo siyang pulong nga atong madungog. Gigasahan ta sa Ginoo kinabuhi nga dayon. Ung sa kada misa nato usab atong iampo kanunay nga unta nga tagaantag maing himso nga kinabuhi, healing lipas ng mga sakit. Pero importante mo nga ang kayuan sa sakit ng lawas mahitabo lamang kung ang atong kahimtang sa kalag mamaayo. Mabitaw nga importante kaayo sa itong pagsaulog ng santos nga misa ato agyong basula ng atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala dadungad tos kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Et intera pastoribus bone voluntatis hablamus te benedicimus te adoramus te glorificamus te gratias salvimus tibi propter magnam gloriam tuam Domini Deus Rex Celestis, Deus Mater Omnipotens, Domini Filii Unigeniti, Iesu Christe, Domini Deus Agnus Dei, Filius Patris. Tollis peccata mundi, miserere nobis. Tollis peccata mundi, sostibene precationem nostram. Misedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Coniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sanctus Spiritus, in gloria Dei Patris. Amen.
Ginampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugod ni Jesucristo, imong anak og sulugon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa salag sa dada kami nga nas kalipay nga walay katapusan. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo Dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios, o ipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila og ang ilang mga katigulangan, nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo, og walay tahod kanako. Busa, ipadala ko ikaw ngadto kanila, og ingna sila, nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila, nga aduna di ay propeta diha kanila, mutuod silag dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagatutok ako sa Ginoo, nang liupo sa iyang kalooy. Kanimo gihat ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono Diyas sa kalangitan. Maingon nga ang mga matas sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa kamot sa ilang agalon. Natutok ako sa Ginoo, naliw sa iyang kaloy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi, nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon usab ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo nga atong Dios. Hangtod nga maluoy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, naliw ko sa iyang kaloy. Kaloy kami, o Ginoo, kaloy kami nga natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag gipunos sa pag-ayo sa bugal-bugal ug mahitason sa pagtamay sa taong garbuso. Natutok ako sa Ginoo, naliupo sa iyang kalooy. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghan katingalahan mga butang nga akong nakita, gihatagan ako sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako
aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay musamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kon huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himayaon ka, Hallelujah, Hallelujah. Halaging dunya atong Diyos. Karon ug sa gihapon, Hallelujah. Usa ka tuigan nga tanan. Himayaon ka, ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya ni atong dapita, mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa adlong ipapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghang mga tao didto. Us pagkailang pakadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutan na sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria? O igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Di ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Umingon si Jesus kanila, ang propeta kitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, ug sa iyang mga kadugo, ug sa iyang banay. Wala siya maghimog milagro dito, gawas sa pagtapion siya mga kamot. Nato pipila ka masakiton, ug naayo sila. Natingala sila pag-ayo, wala sila pagtuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay, ug nanudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining pulunga nakatandog nako. Wala siya maghimog milagro. Tungod kay wala man sila'y pagtuo. Ambot na kahinundo baka mo, ako na istorya din pero pahinunduman talang mo. Natubitang magtiayon, nga tigulang na, nga malinaw ilang kaminyoon, ilang pagpuyo, bisan pa og ang gitawag nato ang asawa babaon kayo, no? Unya ang bana gitawag tog badlungon jud kayo, pero malinaw sila. Tungod kay usod ang asawa god kuan man. Bisa babaon siya pero buta-buta naman di kita sa binuang sa bana. Yang bana sad kay bungol naman sad
Mga bisa og yaw-yaw sa sawa, isa sa kadungog, pero malinaon. Pero dili sila malipayon. Kaya kisa gawin, malipay, bungol ka, buta ka. Muna, ang hitabo, niadto sila og faith healer, nagpaayo sila. Natuod man, sus, naayo man. No? Makita naman ang asawa. Klaro, ang bana nakadungog naman. Pero malipayon, kaya sila, sus, ni pauli, malipayon sila kayo. Damtag ko sa kasemana, namalik sila. Gida sa bana iyang asawa ingon, faith healer palihog in town. Kanang mahimo ba nga ibalik lang ni ako asawa nga di na sakita. Nga ako mabungol sa ko kay sukal nga naayo na ni siya. Hasta kakita na sa kuminuhatan pagkasaba na jag ayo sus. Samot ko na mabungol na ko. Siyo ko kasabaan, sige nagwalis na mahimo bang usbon. Magigsoon sa Ebanghelyo ba? Lipay kayo ang tagilungsod ni Kristo ba? Nga, niabot ang ilang kababayan, nga sikat kayo sa ubang lugar. Lipay kayo sila. Proud. Pero diha na nga, sa sinagoga, nagwalin ni si Jesus. Niya siyang wali, sumapa ni Isaías ba? Kaya propeta God, yan ang gisgutan ang gitawag tog mga pinrisong tao sa sala, mga buta, sa kahimtay sa sigatao, mga kasing-kasing nga puno sa kaligutot, kasuko, tara ba? Ang mga tao dito sa kababayan nakabati ko na nga murag, kami may giigo ni. Muna natandog ilang garbo, sila. Wala nila mo to, Gani, ina pagi, ingon, kinsa man ray kang taon, musulti ka na mo, anak kalag panday. O wala sila mo to, na kaniya. Mauning dakong hitabo din wala siya nahimong milagro dito tungkol kay wala naman sila mo to. May igsoon dili kay ang Ginoo, dili maghimog milagro, pero dili sa kahimo og milagro kung may pagtuong. Gusto niya yung muluwas nato. Gusto siyang moayo ka nato. Pero ang gahom sa iyang pag-ayo ka nato, naalaman ko na ipagtuo. Maabot lang na siya. Iyang gahom. Kung kita magmatuo na, ang pagtuo may makaabli sa langit. Makapuwagay sa grasya nga nis kalibutan. Mao ka na ang pagtuo. Manabisan gani, mga igsoon, ang ato ang pag-ampo ba? Ang atong pag-ampo. Kung wala pagtuo, dili makaabot sa langit. Kaya kinugong pagtuo, mga igsoon, ano man ang gitawag to communication nato, open communication with God. Nga diin ang atong pag-ampo maabot kaniya, o nga sa mga grasya, maabot diri ka nato. O mga, kung wa ni ang pagtuo, mga igsoon, wa gyud grasya maabot sa atong kinabuhi. Wag yun. Og tanawa, og unsa man gyoy, hinungdan ba? Nga nung nawa ang pagtuo sa iyang mga tagilungsod. Una, tungod kay di siya makadawat silang pagtulunan. Di siya makadawat. Kinsa ka gumusulti kay mo niini. Ikaduha sad, ang hitabo niya, no? Nga wala sa ilan niya, wala na ilhan si Jesus nga propeta. Tao lang, anak lang panday. Sakto gining giingon ni Jesus ba ni San Juan, paingon siya nga ang Ginoo gibuhat niya ang kalibutan, ang higugman niya ang kalibutan nga iyang gihatag kanato ang iyang pinanggang anak, haron nga ang iyang anak nga igsoon muluwas kanato o nga katong mutuo kaniya makaapon og kinabuhi nga dayon o katong mutuo niya kini dili silutan o katong wa mutuo niya gisilutan na tungod kay wa man siya magpakit mutuo mo wa siya duol niya sa kahayag, wa siya mutuo kaniya o katong nituo niya gitagaan og kinabuhi nga dayon. Kung wala mutuo niya way kinabuhi.
Mga igsoon ko ditang magtuo, wag gyud day grasyang mudawat sa kinabuhi. Nundong ko usa ka parokyano ni doon siya nako ingon sa nyor problema nako mo ni. Daghan ako gihiling nga giadto na healing mass dito tambong siya nay maghiling ato mo magpahiling-hiling sa siya no tanan sa libog ko ano man nga nangayong uban mo amdi ko ayo-ayo ano nga musimba mata ko mo ampo mata ko kaya it so happen nga kining bata kay lagi ko niya kayo kaya ko sa inan ko nga kanang soye ko nun kanang minus kini imong kuno pagkalibakira kada kay kontra nga rin unya kani igsuon yo ang kaaway nimo kihay nimo pag uli-uli na kuno ubi unya kada imong kanang tawag na to ka burukinta minus ina buhatan na niya kumpisal unya pagig-uli sa mga taong ikaaway soye na siya ug kibaw ka iyang gibuhat naayo roy may son di maguni kung wa kay ang pagtuo sa Ginoo ang pagtuo sa mga sugo ba no? Kung naa ka sa sala wa may grasya sa mga kinabuhi wa bitang hinungdom ka itong paralitiko nga giayo sa Ginoo no yun sa pag-ayo niya ningon sa ang imong sala ipasaylo na imong sala kay bao man siya nga kung dili mapasaylo ang sala sa tao sa imong kasing-kasing kana gyud tuburan sa makasakit o bisag maayo pa ka sa imong sakit kung masakiton ka sa sakalag dili gyud na tinuod ka nga naayo usa sinungdan nga way pagtuo nga ang katawhan tungod kay di sila mutuo ang murag pong Benedict ba tungod kakalibutan karon wala pagtuo sa Dios murag ang hunahuna kabuton sa Ginoo wan atagda wan importante sa ilang kinabuhi muna nga that is the greatest problem in the world today gani mo ni ugat sa daghang problema muna po ni Pope Benedict sa iyang pagpamalandong ina po pa niya ang labing naapektahan ini magud ang pamilya nga pamilya karon ba murag gitawag tog one anang time for praying one nang panahon nga diin ang mga taong nagpuyo diha magtuman sa mga sugo sa Ginoo wala muna nga ang pamilya karon mura nagabungkag na nagalawgaw na naglibot na ta na mga diborsyo na same sex marriage na unsa nang ang kapili ang mga pamilya kay kung one ay Ginoo for example one ay pagtuo sa Ginoo sa pamilya bungkag na. What is it? Kini bitang magtiayon sa tinagalog ni tawag lang mag-asawa. Iba man ta sa Tagalog ang bana asawa, ang laki asawa, ang babae asawa, pero sila asawa. Ito was lang mag-asawa. Doon ako nasagutan nga murabag gitawag pananglitan ba? Kapag pamanglitan, tama ka rin. Ang niya, ngan asawa. Spelling nga na, A-S-A-W-A, kung ano sa no? Ingon, tanawag ko si Metabo kung sumarig asawa, wan ay Ginoo. Kuha ang A sa asawa, kung sa may nahabilin, sawa. Sawa. No? Ang A, iba man tanan na, Allah, Abba, it's about the Father. Kuha ng A diha, sawa. Napun pag yun, sawa niya nabilin. Be, kanang sawa, kuha nag-S, kung sa mabilin na. Awa. Ang S, ingon na to, kung kuha mo ang Spiritu, the Holy Spirit, no? sa liha sa inyong kaminyoon. Wa gyud makaluluoy gyud. Makaluluoy ang kahimtang. Pero lain pa gyud kanang awa. Kuha pag yun nag A. Ha? Wa. Wa na.
Kung ano mo, ang hitabo, gitawag to, kung kung ano mo ang pag-ampo ng ito ni Kristo. Muna yun ba nga, kung Diyos kami nyoon, kung ano mo ang gugma sa Diyos nga amahan. Mawa ang gugma sa pamilya. Sawa na. Kung ano mo ang fellowship of the Holy Spirit, mga igsuon, makaluluoy na. Ug kuhaan mo ang grasya dito pag-ampo sa ni Kristo alang sa pamilya. Ang pamilya wala na gugma, wala na kinabuhi, wala na anything in this world kung wala na Ginoo. Tanawa wan ay Ginoo diha sa to ang katilingban karon o sa mitabo. Wan akay kahadlok, pagpatay, pangawat, tanan-tanan. Kuha ang Ginoo diha sa politika, ang pagtusyo sa politika. Puros na politikas o unsa pa dihang tanan. Gani sa mag-ulang karong suwat sa to Papa, sa encyclical niya, bahin sa kinaiyahan, Laudate Si, itawag na, yan ang suwat to ba? Diba sa ingon siya, pastilan, ang kalibutan karon ang kinaiyahan ba, naingon na nagusbat na itungod kay, nato tanaw paminaw ang plano sa Dios. Na kinigi, hatag ka na horon atong atimanon, o karon na kini mapahimusan sa tanan. Ug tungod kay atong panamastamasan, o gani atong gipalabihan, mao ni nga bisa ang kinaiyahan noon, nahimo na instrumento pagpanlupig sa makabus. Basta man ang naging Ginoo sa kinabuhi. Mabitaw, ang atog yung panikamutan ba mao ni atog yun ang pingan, ang pagtuo nga naa nato na dawat sa ginikanan o katigulangan. Na nato na. Atog yung ligunong yun, atong dibusyon. Nakatang dibusyon. Atong pagtuo, dibusyon sa Santo Niño, dibusyon sa Sacred Heart, tanang dibusyon. Pagtuo ka nato na. Dangop kita ngadto sa kaluoy sa Dios dito sa Divine Mercy. Kaya mga igsuon, ang adlaw-adlaw sa kinabuhi, di tayo mabuhi kunwa ang kaluoy sa Dios. Dangop sa Divine Mercy. Ug unsay pung, no? Sa ato Ginoo ni Divine Mercy. Mo ri gini, you have pung pa niya. Sulti mo kagalingon. Jesus, I trust in you. Kasi pasabot na ngison, I trust in you. Liguna gyud, dangop gyud nga niya, liguna yung pagtuo, nga you tell Jesus, Jesus, I trust in you, ikaw nga naa sa pulong nga mo madungog adlaw-adlaw. If we trust the word of the Lord, mga igsoon, ato yung maangkon ang kunyag kinabuhing tunhay, kalig-on, ug direksyon sa kinabuhi. When you say, Lord, I trust in you, nisalig ta ni Kristo nga daa sa Blessed Sacrament, nga kini, Jesus is there, ug kini, muamuma ka nato, mulig-o nato. Jesus, I trust in you, diha sa kumpisalan. Sa iya pagpasahilo ka nato, ug kini mutambal jud ka nato. Ang labi ni Diyos na mga isuon, kamao kini. Mayon ka, Jesus, I trust in you in my heart. Kaya pasabot na mga isuon, nga kumusalig ka ang Ginoo nga nasa mong kasing-kasing, naa diha ang gugma. O kung naaman ang gugma, naa diha ang panagtinabangay sa isig usa. Trust in Jesus. Mabitaw karon once again, wahagog ka mo ba? Kamong nagsimba nga diha sa screen sa inyong telebisyon. Ug diha si Kristo ng image sa Divine Mercy diha. Ug naasad sa imong kasing-kasing si Kristo. Dito ka kini as you would touch it. Ika pa, and Jesus, I trust in you. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will
ug sultian ti ka. Malig-o na imong pagtuo ug daghang na milagro may tabo sa imong kinabuhi. Amen. Nagato ako sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug sa yuta. Kay Hesus Kristo iyang anak kabugtong, Ginoo nato. Wanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Kisakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya. Aron pa kong subuhi og sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Gisadikoy ni Kristo ang iyang iyang katawhan, diya sa pagtuo. Atong dawaton siya, nga ato ang Ginoo nga mangluluwas. Kung kita mo sangpit sa iyang ngalan, Ginoo dungga kami. Alang sa talahurong Jose Palma, atong obispo, diha sa iyang pagpangalagad alang sa kalambuan sa katolikong pagtuo, nga ang Espiritu Santo magpadayon unta sa paglikon kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga magbalantay sa kalinaw, nga nagserbisyo sa katilingban, nga magmakanunayon unta sila sa ilang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga makakaplag sa gahom ni Kristo diha sa ilang kaluya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga gihatagag kahigayunan, nga makabati sa kang Kristo nga mensahe, apan wa mutuo kaniya, nga mahumok na unta ang ilang mga kasing-kasing, ug mudawat niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa himayang dayon, kanila nga namatay diha sa pagtuo o pagdawat kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa imong kaayo amahan, tumatiya mga pangamuyo sa imong matuhuong nga katawhan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palayan ng Diyos magagahom sa tanan, sa mga anak, Espiritu Santo. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan.
O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang simaya sa imong ngalan. Maglimpyo unta kanamo, magdugang pagdala kanamo nga nas kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos papakataw, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon, ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa way kinutubang katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, diha silang way punong nga pag-awi. Santos ginaw tuburan sa tanan ka santos. Padalay mo espiritu ro pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinailang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan. Ipasalamat kanimo mipikas. Mihatag ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat kini pag-usabog midayeg. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga salama pa sa haylo. Buhata kini aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Nung numigin mo yung simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inunuyo sa mong igsuong nangamatay, malaong nga banhaw silag tanang nangamatay, dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami ang ngayang magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa mga santos, nakatuman sa imong kabubutong latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daigog himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Kami ginuhimo kami luwason sa tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kristo nagkas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan.
Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Pakitang panag-inig sa unay. Kini pagsagol sa lawas sa dugo sa imong kini sa Kristo magdalaon ta kay nagwindahan alang kanato sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas sa kisabag ang panginakulas kinabuhi na dahil. Dugo na kisabag ang panginakulas kinabuhi na dahil. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong pagdaay kanimo. Tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanang mo din hiniining Eucharistia. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ambog kita alang sa isunod nga mga sakiton. Langit nung amahan, idawat sa imong anak, ang kasakit sa kamatayon sa krus. Paitudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad, alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa kasakit o sa balatian. Magkaamgo nga gipili siya, aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Gineso Kristo, imong anak, nga buyog hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat na ito ang San Pedro Calungsod Choir, atong pilgrims with Cebu Metropolitan Cathedral, lectors, psalmists, and Legion of Mary, atong offerers, Attorney and Mrs. Eden and Ida Silva og Tess Diaz, og tanang mga miapil. Labi pa ang mga igsuon na ito nga nagsimbahan diya sa telebisyon. Salamat sa iyong pagtambong, kining misaha, especially na inaot mo nga kining muda og grasya sa iyong kinabuhi sa inyong mga panimalay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For with faith in your heart, the world is yours to own. You never will grieve if in Him you believe, and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from view, that's the time to fight on, and soon they'll all come true. He'll lighten your load as you travel life's road. So walk with faith in your heart. Great things happen at St. Teresa's College Cebu. I share my ideas, and it matters. I discover my passion, and it is nurtured. I learn to be a leader. And learn from being one. I see someone in need, and I desire to help. I value excellence, and I live it. St. Teresa's College Cebu, training leaders for a better world.